Ay natin iwa Hindi ka kasugalat ay sukulat tong kundi. Itom nila. taas ato. Or muna katagas tong damango. Ano yung modre mo? Dapat yung mga sukul. Dako kung ginay mo ha. Dahil sa kwinta. Sila. Ako ay 45 magbinta plus 25. Oh, mambak yun siya. Uy, tabla ha? Oy, sundan Tabla. mo. Oy. Yung tabla ha? Tabla. Ayaw, dungan to ambak ko eh. Mambak yun siya, bago magod. Nanunurong taga El Salvador. Sa inyo ha karon. Vlogger ba? Spider. Mo lagi to ni ingon si Kuan Tulos lagi. na kabog taga El Salvador ba? Mo to no mangod ni. Lo. Okay. Tumangod di kan ba? Ano? Ano na bit siya. Sunod man. Sunod. Are vlogger day manulong day. No. Dito sa inyo ha. Vlogger Daron yung mga basta bago. Pani mi ko ba? Taga bilinin sila ng number na to ba? Patawag din mi ko ba? Susman vlogger ang punis Susman. Ano dato? Ila ba mga bago ila taga El Salvador ba? Pwede mo mato to boss eh. Para mi damang lagi. Bago mundo mong di. Minggo no. Mangambak. Una yan mga ginaw. Mangambak, manggod. Kwinta. Ayun kayo. 5. 5. Si kwinta din. Gagan. Gani wala sukulat to ilang kamay pod nga pulahon. Kay gisuklan ni patay. Ambak lah. Ambak. So ay linya basik. Away ka tong pungkol ganina. Gani ambak mo diyo. Ambak no. Sa bago ba? Bati gitu. Hmm? Wis bago dito sa kita. Kita pag Pantay. unuhan niya. Unuhan mo ah. Ba yatay na. Ha? Suwako na to boss ngay kato yung kuan ba tiger mo dagko ba? Ha? Suwako na siguro to eh. Di mo kani yung kusog ni sila. Hindi, palitan ninyo eh. Yung ipay. Sakto na po na eh. Pwede ninyo usban o blood. Iskandusan ba?